Nagmalang puson ang Pre-Employment Orientation Seminar cum Livelihood and Employment Assistance Forum o Job Fair alang sa 4-piece ug non-4-piece o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ni adtong 17 sa Marso niing tuiga aron mapalambo ang panginabuhian ug kapasidad sa mga partisipante. Mukabat sa 160 ka mga benepisyaryo ang nitungha sa maong job fair, kauban ang mga 20 ka participating placement agencies sa lokal ug sa gawas sa nasod. Gipausbaw kini nga aktibidad nga matukma ang ilang sig-iyang abilidad sa mga gitanyag nga trabaho. Giagda usab ang mga placement agency gikan sa lokal padulong sa international employment alang sa applicant screening ug sa pagkonsiderar sa tagsa-tagsang ahensya sa legal nga proseso ug lakip na ang pag-interview sa mga aplikante. Kini nahimong posible pinaagi sa pagdumala ug suporta ni Mayor Ronnie Vicente C. Lagnada ug sa nagkalain-laing ahensya sa Dakbayan. Ang maong kalihukan nagdala kini sa temang sama-sama sa landas ng pag-unlad nga tumong niini nga mapalambo ang socio-economic condition sa mga kabus.